mukbang og saging. Ginamos Lami. na may sili. Dayok unta to no. Lami ay. Lami gapon so ginamos sa. Lami dug na inihawan ng isda. Lami gud. Lamang. Ay, lamang ginamos. Isda man hapon niya. Ito mga ginamos. May sili. Wala nang inihaw. Ano ka dayok? Dayok sa gabaw ang sarap ng dayok. Ginamos pa na, dasinan pa. Sama tuloy ka parat. Kasi na lang ni. Ano yung makagiasinan? Ang asinan man po dagin nila na isda. Kako giasinan ko yun. Ano mo? Sili? Oh, ang kaham. May pagpaniod to na ano po sa akin. May tabos ganan. Nang hingkabaan na. Haloto. Ano ang gabaan? Kaya na ito na tayo. Matuwag man unta ko. Sayang man yung saging. Bal nagyapon sa probinsya no. Ano nga saging no? Pintog. Pintog ang saging. Ang ganyan niya. Kanang dila upanitan na to. Kuya, masama. Matigi yung karnaba day nga. Eskalante. Ko lagi. Bernabang yun, di ba? Bernabang. Pintog. Ang karnaba ko nga ani. Ko lagi kahibaw man ko sa isa man mas Bisaya. Sa Agusta na. Sa ba ba? Bayo kan 1, 2, 3. 1. 30 man ang 3. Lami kong dayok, kung kakong dayok. O kaong dayok lang. Dayok sa Davao, lami pas ginamos. Ng mga bihod no. Harap. Harap sa timpla. Na tinaisa dagkong isda. Hindi man sa luod. Ang kamot. At bugil ang aming mga dayok kanya ang mga dagkong mga bareles. Diba? Siguro sila Ate Sally pa. Dahil dayok nito. Sama ano ba? Ang sa tabanda. Ang saging. Saging mo? Nag-ampo namin ganina, nagpasalamat namin saging. Salamat namin sa Ginoo sa grasya. Tanang kaon, magpasalamat. Lami kayo ang saging o, arka, bosok. Bintog kayo. Lami. Ano? Ano kayo Yelo-yelo. sa sabi ko kanang busok ba no? Ang ta. Dili lang niingkit nimo nga murag arang ka Luyat. humok. Gahi sa na. Lami isa nga pagka sa bakay. Ano isa? Magi kong tayo sa bahay kung tayo ng didlaw sa nga tanan niya kagmay. Ngayon ko, saba man po, karnaba nga. Inipalit ni mo, dili sa luspal sa Eskalante mo na Eskalante. Karnaba nga Eskalante. Ang dami anak sa akin tanong anak ba? Oo na. Okay ka. Dami. Wala ba mi sa una sa kaon aning gamay pa. Lukot para mo, at laso. Saging na po itong sudan. Di mo na kutsaraon. Isa ko itong luto. Eh, kutsara ma. Kapag yung naman kinidor. Kung naamagay kutsaraon nga kanon. Tinughong po. Balanghoy. Nakalang pang taon, saging ulam hoy. Napidag kang luto. Ngita na pag saging ulam hoy. Hindi kagihalang sili. Ang ikaon. Ang grabe. Ikaon ako eh. Ang panay mong dila. Hang dayo. Ikaon na rin ako. Hang kaayo na isil.
Liso. Niliha lang ang sili. Ihangan ka? Hmm. Kung saan mo na akong dila? Manhid na po. Manhid na ko? Puno sa ugam. Napuno na sa ugam. Dali. Akong usapang pag-ayo kay Dahil kalisan ha? tiguwang na. Takahilisan. Nakay, anak mo ko'y bagang. Lugay lugmok. Di mo man na. Ako man na. Oh. Handa mo, nang butaaning saging ba? Hindi lang tagkaong bugas. Dali na. Ako ba kahangin? Nahangan na. Li, oh, kaon mi saging, li. Lami, li. Sarap. Sarap ng lamig. Napulagod. Mm. Ang kawat sa ugam ni sili. Mm. Paganas pa, oh. Ano yung kahabladan ni Jenny? Ano yung kahabladan niya? Kahit ulit mo sa kanya. Nalay ko niya ilang buki di Maximo. Nalay nga sa S5. Nga ko laging uyuan na eh. Nanay lang mais na nakatag-as na yun. Hindi gidaro din wa. Nagkao na gud eh. Ikaw sundang anak sa kahoy. Ngayon panggunahan kami wa pakalapak kami sa sanyong na. Yung asay ko ka. Mm. Sipon ko sa hang. Kanina busog ko. Nagluto si Mama Caldereta manok. Wa mi na nga busog. Wa mi na ngaon. Naghayot among tiyan. Naghayot ang tiyan. Nagdungag og saging, na busog. Nagwa ko ni angay. Nagpakato tong gitinula. Iin mo angay sa mga lami yung sudan. Maangay Diyos pinubre. Maanad sa mga sudan nga maayo. At nita yung ginamos og saging. Wa na hurot. Gatag silingan ang kaldereta. Nagdungag og saging. Baliktad na. Tilid tupas. Ang tilaw na. Wa mo ngaon. Naghayot akong tiyan anak te. Dungag mig saging Tilid te. tupas. Probinsya. Ngitag laming sudan. Pag-abot diri. Nanapi laming sudan. Ngita na pas ginamos og saging. Ma, tinughong gapon og Nangan gitos tinughong og nasinan. nagbuga na naman sa itin mausok ko. Muna yung maka daon. Wala sa health. Malanghap ni mo. Dirigid may mabusog sa tinubing Kaon. pagkaon. Naanad naman. Ihanap nyo sa among tiyan yung mga tinughong, ginamos, Ang dukot. saging, balanghoy, Ang dukot. Napatangag tubig. Unya. sinan, Asinan. kaabing, siguro. Wala among kinaon. May mabusog ka ng mga kalita, mga baboy, mga baboy. Sa una gani.